Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ngadto sa Ginoo ang kahusay kalinaw sa tibuok kalibutan nga mopatigbabaw unta ang gugma sa usag-usa. Labi na gyud dinhi sa atong nasod, sa atong mga leaders, simbahan ug sa mga gobyerno. Ug ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig higugma nato dinhi pinaagis pagpamalit ani ato mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga tunhay pabalika nganha kanimo ang among mga kasing-kasing aron pinangita kanunay ang kaluwasan o binansay ang mga buhat sa kaluoy, magsimba kami kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Misulti si Moises ngadto sa katawhan nga nag-ingon, niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuman niining tanang mga balaod sa bug-os ninyong kasing-kasing ug kalag. Gipahayag ninyo karon nga ang Ginoo mao ang inyong Dios ug nga magkinabuhi kamo sumala sa iyang kabubuton ug tumano ninyo ang iyang mga sugo. Karong adlaw usab miingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad niya kaninyo ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo ug nga himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod alang sa iyang dungog ug himaya usa ka balaang katawhan nga iya sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gisaad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga
nagasunod sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang kinabuhi walay kagsaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita kaniya sa tibok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo, ang imong mga sugo hinauton ta nga maglig-on ako diha sa mga dalan, sa pagtuman sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw sa matarong nga kasing-kasing, sa pagkasayod na ako sa imong matarong nga mga gimbutan. Ampingan ko ang imong mga kasuguan, ayaw gayud ako biyai. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo. Ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atoa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios, kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Lingi ako no imong tupad, yung nakinsang balaod ang paborito gid nimong sundon. Ina. Sang balaod. Sa Ginoo o sa demonyo? Maayo kay sa demonyo, sa Ginoo gidi ay. Matod pa ni Moises diri sa unang pagbasa, niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuman niining tanang mga balaod katong iyang gisulti. Nya ningon dayon siya diri, karong adlaw usab miingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad niya kaninyo ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo ug nga himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod. Nasod ang gihisgutan ni Moises ug nakita na sa kinabuhi sa mga Israelita nagasugod sila nga gamay ra kayo nga nasod or pamilya ni Abraham, usaray ilang anak ni Sarah sa dihang nahimo na silang tiguang kaayo, 100 years old si Abraham, nanganak silag usa si Isaac sad nanganak ra sad og duha, gamay ra gyud nga pamilya, pero kay nagtuman man sila sa sugo sa Dios, si Abraham, si Isaac, si Jacob, nga usas mga anak sa duha ka anak ni Isaac, nakaanak og 12 ka buok. Ug kining 12 ka anak ni Jacob gihimong mga nasod sa Israel. 12 ka nasod sa Israel ug nahimo silang dako kayong katawhan nga bisag gidaog-daog sila sa Ehipto, gitabangan sila sa Ginoo hangtod gyud nga nahimo silang number 1 nation in the world, labi na gyud sa panahon ni Hari David og ni Hari Solomon. Tinuod bang gisulti ni Moises? Na tinuod ba o nasayop? Man mo'y klaro. Basta magsunod unya karon kay ang kaliwat ni Hari Solomon perti naman og sugod gyud ni Hari Solomon nagpagahi naman sa ilang ulo, nagsupak-supak naman sa mga sugos Ginoo, hangtod gyud ang nagsunod nga mga hari, nabungkag sila, nabihag sila, hangtod pag-abot ni Hesus. Ang mga Hudiyo, ang mga piniling katawhan sa Dios, ulipon sa laing nasod. Tanawa ko no ang atong Pilipinas karon, unsa man ta, gawasnon o ulipon sa laing nasod? Kusga. Ambot lang. Basta ang atong pinakasikat nga tao, usas pinakasikat nga tao sa Pilipinas, former President Rodrigo Duterte, wa gihiring diri sa Pilipinas. Igo rang gidakop diri, pero tua gihiring, tua gipapriso sa International Criminal Court. Pasabot ni angkon tang mga Pilipino nga di ta kamaong muhandol sa kaso nga gipahamtang kunuhay ngadto ni President Rodrigo Duterte, kinahanglan tang magpatabang sa laing mga nasod kay di ta kamao o dili ta kapatunhay, dili ta ka kita sa hustisya ni anang maong kaso tungod kay di ta kamao. Ulipon ta, uyamo ta in relation to this case
ngadto sa laing mga nasod. Bisan kita karon mga Filipinos, unsa may atong kasagaran yung hunahuna, kung ni atas atong nasod, patay kita dinhi. Abroad yun. Kay mauragid na'y paglaom nga makaluwas nato gikan sa atong financial problems. Hala, usban ng colors imong buhok, ipablan para mura-mura sa kag foreigner. Kay kung kana ra yung naong nimo nga Pilipino, wa gid nay lami ng naong nga. Mura batag inferior ta kanunay ba? Inferior. Hala, paputian ang imong naong kay kaning atong kayumanggi nga color inferior from other nation. Hala, inata ng imong ilong kay kanang atong ilong nga murag palwas lubi. Kanang para sa ning ako, uyamo ta, ulipon ta. Ala, sumpay ng imong pilok, kanang imong pilok nga mubo kayo, ipariha na anang mga tagalaing nasod nga bawog kay pilok tagas pagyud kaayo. Bahala na lagi imo na lang ng butangan diyang sumpay-sumpay kay og kana lagi imong pilok ultimo kay ka. Di ba? Nakita na to karon, nakitang mga Filipinos wala tay igong kusog og kalig-on sa dignidad nga makaingon tang labaw ta sa ubang nasod. Muratag mo feel yung inferior. Nang kay pag-ingon sa Interpol nga dakpa ni si Rodrigo Duterte, mao man na ilang giingon, og paghatag og warrant of arrest gikan sa ICC through the Interpol kuno, gidakop ang 80 anyos, mo birthday naman na karong karong March 28, mag-birthday man na sa ika-80 anyos si President Duterte. Gidakop nga mao palay pagtugpa gyud sa eroplano gikas Hong Kong nga ni atin siya rally dito sa mga OFW supporting sa ilang partido sa eleksyon. Gidakop, giatake sa hubak aw sa to diabetes, wa gipa-ospital dinhi sa ato, wa gipalarga ngadto nga wa gani tagaig proper hospital care, wa gipa-stable ang iyang medical situation. Gidagyod, gidali-dali gyud padang adto sa kay mura lagi tag niingon ang ICC ra gyud. Ang ICC ra gyud mo'y makasulbad aning maong kaso nga gipahamtang nato ni President Duterte. Kita dinhi inferior ta. Dihi kausa si San Pablo iyang gikasab-an ang mga leader sa simbahan nga iyang gi-organize. Ningon siya, nganong ang inyong mga kaso tuwa man ninyo gipahusay sa mga dili magtotoo? Wala na balangyoy kasaligan nga mga leader ninyo diha sa simbahan nga makahusay sa inyong kaugalingong kaso? Inana ba? Murasag ato sa nang ipangutana kitang mga Filipinos, wala na balangyoy korte din his Pilipinas, apil ng Supreme Court nga makahatag og husay ni ining kaso nga AJK, kani kunong gitawag og crime against humanity ni President Rodrigo Duterte. Dili makahusay ang atong Supreme Court nga mo submit kita ang International Criminal Court. Ana ba? Nakaron unsaon man aron magsunod tas balaod sa Ginoo, unsa may kinadak-ang balaod sa Ginoo nga makapahimo natong tinuod gyud nga iyang katawhan, iyang mga anak. Gani iningon pa gani diri, kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Unsa maning suguas Ginoo nga makapahimo natong dako nga nasod, lig-on nga nasod nga gipractice ni Hari David, gipractice
sa mga nila ni Moises. Unsa man na? Love your enemies. Higugmaa ang inyong kaaway. Ana, gasigi naman hinoon tarog pangaway. Higugmaa ang inyong kaaway. Ayaw pagsigig pangaway. Muna, ato ning hinumduman, kitang mga Filipinos, ma-team Marcos man or team Duterte, aning atong political kuan karon, midterm election. Hinumdumanin nato na magsigi pagkay tag-away, magsigi gan itag-away kita entry mga Pilipinos, mahimo gitang uyamot. Gitag-ana na ni Kristo ang panimalay nga mag-unay away ang mga sakop, mahugno ng maong panimalay. Ang gingharian nga mag-unay away ang iyang mga sakop, mahugno sa nang maong gingharian. Ug ang nasod nga mag-unay away ang iyang mga leaders o mga followers, mahugno ng maong nasod. Di pagita mo tagam kita mga Pilipinos nga giulipon na tagmaayo panahon sa mga Katsila, giulipon ta for 400 years. Panahon sa mga Amerikano, giulipon na santa hangtod karon gikuptan tas mga dagkong nasod muratag mga ulipon. Kanusa pa man ta maghiusa. Look at Japan, look at Singapore, look at Vietnam and other countries. Ni desisyon sila nga maghiusa. Gamay sila nga nasod, pero naghiusa. Kagamay sa Singapore, wala mangitingali na kaabot o gidakon sa Cebu nga island. Pero nga nung nahimo man silang dako kaing nasod, inila nga nasod, girespetuhan nga nasod sa tibuok kalibutan. Tungod kay naghiusa sila. Kagamay sa Japan, puparihara man sa ato din Pero nga nung ang Japan, usaman sa mga girespetuhan o gitamod nga mga nasod, kay naghiusa sila. Naghigugmaay. Gani ang ilang leader dito, kung makahimo gid siya sayop tungod sa iyang kahuyangan, mag-commit og suicide, harakiri. Dinis ato, hilingay mong tupad, yung namusunod ka ng harakiri. But lang. Muna mo kuan ang tataba, maminaw na ang tatas Ginoo aron mahimot ang bulahan na how to love enemies. Kaya mo ingam sa mo, padaroy, sakit di na pwede karon tanaw na to social media, naay na nag-prayer rally nga nag-ampo para ni President Rodrigo Duterte. Naasay nag-prayer vigil o naghimog mga misa, nag-ampo sa na makonbikto gyud si President Duterte. Kinsa maron nila ani ang tinuod nga nahigugmas kaaway? Kinsa man? Kaning na nag-vigil o nagmisa aron makonbikto gyud si President Duterte, o kining na nagmisa sad unya nag-prayer vigil aron luwas o ma-absuelto si President Duterte. Kinsay nahigugma ron anis kaaway? Da, hilom lagi mo. Kay mo siparit ganita sa sugo os Ginoo, hugno kita. Few years from now, bagsak nig samot ang Pilipinas, bisan gani sa ato dining educational system. Uyamot kay tastanan. Hunahuna lang ha, kung mo trabaho ang ato mga graduate, mga professionals nga Pilipinos, bisan pag doctors o lawyers, bisan pag top-notcher ka din sa imong medical exam, board exam o sa atong bar exams, inig-adto ni moslaing nasod, labi na sa kanang gitawag o mga first class nations, daghan kay kag exams nga i-take o sa to qualify yourself there. Pero sila'y mo anhi din sama anang ICC, kung sila'y mo ari dire, kausara ta murata giagiag bagyong Yolanda, tumanda yung tawa tay mga requirements gikan nila to make them qualified to order a warrant in our country.
Ingon ta anak kauyamot. Pero kita'y magtugatugag, dakop ditong tao sa ilang lugar niya, ang atong warrant atong iserve dito, muagi tag butas ng karayom. We will pass through the needle's eye before we can implement our standards here. Is it not insulting? Is it not a slapping on our face as Filipinos? Nya ato gyaponing patuyangan, mag-away ra gyapon ta, mag-away ra gyapon ta. Let us unite as Filipinos. Love your enemies. Lingian na imong tupad. Yung na promise. Sabat na ko. Din adyo ko mga away nimo. Yung na din adyo ko mga away nimo. Malusno kita ani. Malusno kita. Musamot kita kauyamot. Ana. Na how to love enemies. Hate the sin. Love the sinners. Maunay atong basic Christian principles. Hate the sins. Love the sinner. Unsa may mga sala nga naas atong nasod nga nakapahugno nato o nakapahimo natong nag-away-away na takaron. First, graft and corruption. Mao gini ang tinuod nga problema sa atong nasod, graft and corruption. Sunod, drugas, drug addiction, drugs, illegal drugs. Ayaw lang na appeal ng drugstore ka ng naasros pharmacy o uban pa. Legal man na, illegal drugs, samaan ng marijuana, samaan ng shabu, cocaine o uban pa. Drugs. Sunod, terrorism. Terorista, kanang siging panghulga sa atong development. Sa una, lisod kaayo ang paghimog mga infrastructure, labi na gina mga farm to market roads, tungod kay ang mga NPA, mo babag dayon, mangayo dayong people's tax, o di ka muhatag, pabuton imong bulldozer, bombahan ang inyong mga towers diha, kung maghimo sa mga infra about aning atong mga mga internet, bombahan ang tower, pabuton ang imong mga banghouse diha, hulgaon ka, terrorism. Mo nang lisod kayo pag himo og mga infrastructure sa una nga beneficial to our country. Tungod anang terrorism. Hinomdo mo sa Marawi? Hinomdo mo ata? Terrorism. MILF, Abu Sayyaf, NPA. Ikaupat na problema, poverty. Unemployment. Ang atong sweldo dinhi kung ma-employed man ka, sakto ra gyud sa imong pamliti o sa imong pamliti, baon, kaon. Gamay na lang sobra inighuman ana. Poverty. Muna ang atong mga empleyado dinhi maputos sa utang. Kasagaran gyud maputos gyud sa utang. Siguro mga 90% putos gyud sa utang. Pangita mo diha, mga teachers, kinsa ninyo ron ang way utang? Sige. Ingkay, arang-arang na po diroy ka ng mga teachers. Ay, maayo gid ang mga pulis, kay gidubol ko na ni anhing President Duterte. Aning naman. Former. Sorry kayo ninyo mga Duterte, pamilya. Nasayo pro term ni former President Rodrigo Duterte, siyang term, gidouble ko na, hapit ko na, gitriple ang ilang, kuan, dako na ginagsweldo, pero pangita mo mga pulis nga way utang. Hasta pagani mga lawyers, hasta mga doctors, pangita mo way utang, apil na mga ining gawali, dako kay utang. Ano ba? Nganong nagkautang-utang man ta, nganong ang utang magbuhi nato din sa Pilipinas because of poverty. So gamay patag sweldo, daghan pag yung nangataktak sa trabaho karon. Namo na itong problema. Nya sunod, kaning atong immorality. Immorality. Grabe kaayo ang atong immoral activities din sa Pilipinas. Nga makapalagot yun sa tao. Same-sex union, ang kanang mga premarital sex, prostitution, kabit-kabit, perting daghana din sa ato.
Gahitak sad na. Pipila lang nis akong gisgutan ang mga problema. So mauni sila ang mga sala. Mauni ang mga sala. Let us hate aning mga salaa. Kinsa maning mga adik, kinsa maning ni ang mga kurap o kining ubang mga tao, mauni sila ang biktima sa sala. Victims of sins. Unya unsaon man ni nato? Atong dumtan ang sala, higugmaon ang makasasala. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte, kay mabutay naman ning atong elections, kinsa man aning duha ka teams ang naglagot gyud sa sala, ang naningkamot nga mawagtang ang mga sala. Kanay atong pilion. Kinsay nakapaminos sa drugas, Administrasyong Duterte o Administrasyong Marcos? Kinsay nakapaminos sa insurgency, terrorism, Administrasyon ni Marcos, Administrasyong Duterte? Kita nalay mo analyze. Kinsay nakapaminos sa poverty, Administrasyong Marcos, Administrasyong Duterte? Kinsay dunay daghan kaayong mga infrastructures nga nahimo, mga roads, bridges, and other infrastructures nga nakapabungkag sa mga NPA gani o sa mga terorista, Administrasyong Marcos, Administrasyong Duterte? Katapusan lang na kong testing, hay may mas daghang gisakitan ani karong nahitabo, ang mga kontra Duterte o ang mga pro Duterte? Sa mga rally karon, sa mga rally ba, prayer rallies, kinsa may dunay baga yung dosok sa katawhan nga automatic nga naghimo og mga suporta, nagpakitag suporta, ang kontra Duterte o pro Duterte? Mailhan man na nato mga igsoon kung kita nahigugma gyud nga Dios non nga paghigugma. Dili magita ka perfect, no? Dinis kalibutan, why perfect din? Bisan si Jesus gikulata o gilangsang sa cross. Bisag perfect ang iyang paghigugma, pero ang dating nato di gina perfect, kay imperfect people man ta. Pero kinsa may mas dako og positive impact, mao nay importante. Pasabot makatandog ba sa kasing-kasing sa mga tao? Di na lang ta magsigig analyze sakto ba o dili ba. The impact, positive impact. Kinsa may mas daghag na lipay ang katawhan sa ilang pag-administer, kinibang administrasyon karon ni Bongbong Marcos o ang kadtong administrasyon nga 6 years ni President Rodrigo Duterte? Kinsa may duna bay daghan nga nagpasalamat og nalipay? Mailhana sa rating nila, kanang itawag og trust rating, nga gisigig himo kada tuig kapila na himoon. Tanawa ninyo kinsang rating nga wa gyud ni ubos. Hapit tanan atong presidente nga niagi, kadaghanan gyud nag-anam gyud kaubos ang ilang trust rating as they go along in their administration. Tanawa ninyo ang mga ratings o kamoy hukom. Kita'y hukom. Dili ta perfect. Pero ang akong sentro lang diri, hunongon na ka ni natong atong panag-away. Mutan-aw ta sa tinuod nga problema. Basig dili si President Duterte ang problema. 80 anyos na guna galisod og lakaw, problema pagid na. Basig dili si Sara Duterte ang problema, Vice President. Ngano man yung i-impeach man gina nato, makapaminos gina sa corruption, makapaminos gina sa drug addiction, makapaminos na sa terrorism, makapa-alleviate na sa atong employment o sa atong poverty. Kana ba? I-check nato. O kung dili man, hunongon ta na maghigugmaay ta, mag-reconcile ta. Sakit man tingali, pero dawato nato ang sakit. Kay usahay kaning atong luha, mausad ni ang healing power of relationships. Manghilak ta para sa paghigugmas kaaway, dili kay manghilak ta kay nag-ilaid na tas kalisod.
tungod sa atong pagsigig away. Manghilak ta nga nangasayop ta pili, dili kay manghilak ta tungod kay gi-oppress na tag maayo sa atong gipili nga sayop. Muna karong eleksyon pohon midterm, mamili ta adtong kamaong mohigugmag kaaway, kamaong mudumot og sala, kamaong mohigugmag makasasala. Usa lang ni sa akong nakita personal, bahala na muoyon mo sa dili. When President Duterte took office, millions nga mga addicts ang ni-surrender tibok Pilipinas ug nagbag-o sa ilang kinabuhi, ni undergo og mga kaning rehabilitations og uban pang mga pamaagi gani naata din hisugod kanang pasiugdahan ni Sister Faye Barino og sa Love of God community. Sugod, surrender to God. Millions ang nag-surrender. Never in our history in the Philippines nga nahitabo na. Adto sang panahon na ako ang in charge sa prison ministry sa atong archdiocese. Double, triple ang gidaghanon sa piniriso. Pasabot, wa pamatya, gipang priso ang kadtong nasakpan. Na triple god. Og 80 to 90% sa kaso nganong nidaghan og maayo ang mga piniriso, drugs, related to drugs. Sa ato pa, wa pamatya ang mga adik, gipang priso. Naipipilang namatay. Maunay atong i-probe, EJK ba na? Or part of, gitawag na to, collateral damage. Pero, hundreds of thousands ang naas prisuhan. Nakaroon gani, nakalaya na ganing uban. Minindot ang atong mga prisuhan. Dagkong facilities, Luzon, Visayas, Mindanao, na ay bag-ong mga buildings, tag 2-story, tag 3-story, tag 4-story buildings, para lang maluag-luagan ang kahimtang sa mga piniriso. Sa ato pa, naagya po humanitarian action for the persons deprived of liberty. Panahon na sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Kanalay akong nakita og napatingali uban. Sige na lang, kaning build. Kita din hisliluan. Hapit tanang suok sa atong lugar din simentado og widened ang atong mga karsada. Luzon, Visayas, Mindanao. Wa pa ni mahitabo sa bisan kinsang administrasyon since I was aware about this 1986 momentoy una gyud nga naatay change of kaning administration din sa Pilipinas. Hangtod pag-abot ni President Rodrigo Duterte, wa ko kasuway nga naaning build labi na gyud in relation sa karsada nga ingon ani ka massive og pagka expansive. Mo nang kamo nalay hukom, kita nalay hukom, unsaon nato pagpili karong umaabot eleksyon. Basin sa ang akong nakita, wa ninyo makita, o kini akong nakita, na fall short sad ko sa akong pagkalimitado. Kanya-kanya taog pilion based sa atong kuan, pero ang generic guide, let us love each other, let us love our enemies. Do not hate kapwa Filipino. Protect Filipinos. Nahinomdom ko pila to kabuok mga OFW nato nga bitayono na unta dito sa laing nasod. Giprotektahan yung maayo nato together with President Rodrigo Duterte and other presidents. Makig-away kita nga dili lang gid unta patyon dito kay ipabalik lang gid diri. Pero ngano man ang ato mismong former president gilabay ra man nato murag trapo less than 24 hours to other nation. Makatabang ba ni sa atong nasod? Makarebuild ba ni sa atong relationship as nation? Manindog ta. Mga igsoon, masaligon kitang moduol sa atong Ginoo nga naghigugma kanato ug moingon kita, Ginoo, hingpita kami diha sa imong gugma. Ginoo, hingpita kami diha sa imong gugma.
nga ang simbahan dinhi sa yuta mahimong buhing sumbanan sa pasaylo ug kaluoy nga gipakita ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, imbita kami diha sa imong gugma. Nga ayuhon nato pagtagad ang atong isig kataw, lakip na sila nga nakapasakit kanato ug maoy nagpahamtang sa atong mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, imbita kami diha sa imong gugma. Nga binuligan sa grasya sa Dios, atong mapasaylo ang atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, imbita kami diha sa imong gugma. Nga magpakita kitag pag-amuma ug kaluoy alang sa mga masakiton, sa mga idaran ug sa mga pinasagdan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, imbita kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, imbita kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa tumagi plano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, imbita kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, imbita kami diha sa imong gugma. Nga ang mga matuohong nangamatay, mapanalanginan ug magantihan sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, imbita kami diha sa imong gugma. Makagagahom og mahigugmaon nga Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, himua kaming takos kanimo pinaagi ni ining santos nga misa, nga naglig-on kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit
kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Amahan namo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait
in darkness, longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, pakuyugi sa kanunayng panalipod kadtong imong gimatuto sa santos nga pagkalawat ug paubani sa panabang sa kaluwasan kadtong imong giumol sa langitnong pagtulunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gugma. Niya ato ning gamiton sa paghigugma sa kaaway ug pagdumot sa sala aron ta mahimong bantugang nasod. Salamat sa nahigugma nato nga nagsigig pamalit og slot. Di lang sa nako isulti ang actual gid nato mga kuana na halin pero naapatay mga slots. Ang SBF DAG para sa atong kumbento, tag 500 pesos, naapay 7,010 ka slots. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para ni sa ato karong Holy Week celebrations o sa fiesta, naapay 62,778 ka slots, tag 100 pesos per slot. Yan na ani 12 slot challenge, nga tag 1,200. Katos ang SBF DAG na ay 16 slot challenge nga tag 8,000. Nga ang atong haligi para ni Mama Mary, it's PMM, para itabang natong Father Arnel sa iyang simbahan. Napay 4,557 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Na ay 20 slot challenge nga tag 2,000 per challenge. So atong pakpakan ang namalit nato mga slots. Salamat kayo. Nya padayon mo og support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod na ana ni Roy 200 wa na ma-update murag 233,000 na ang atong subscribers. Mao lang nay una ninyong timailhan nga ato gid ng channel. View, like, share ug subscribe kanunay. Gawas nga mapalawman nato ang atong pagpamalandong sa ebanghelyo nga atong gipang-upload dinhi ato pag yung mahatagan og gamayng tabang atong parokya pinaagi sa income nga ihatag sa YouTube nganhi nato. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasay